Okay, so man po to guys. Kinapuntan palengke. So, let's go out. Mandatory gina guys, namuhatag ka diri sa ila. Kaya nagpaatras sila. It's a mandatory. Okay, nagpalit ko og kuan guys, sweet potatoes or singalan ay kamote. Lunga na matag kamote kay you know na kamote is good for digestion baya. Nagpita po kog beetroot. Beetroot and kamote. So gikan na pud mi nag community run. Wow. Kana pud mi nag community run guys, but first nagkuan sa mi. Nag human community run, nagkape mi. And then after the kape the coffee ngayon hidayon ko dari sa may tabuan yan as usual kalit na pagkaon mga maayuhon na pagkaon kinahot na naman og kamote guys so kalit na punta tag 35 ang kilo sa kamote. Yang akong gipalit kay bali 64 pesos man daw akong napalit. Yan siya guys. Going back home na ko. Let's go Sago. Plants ay nalabay ko diri sa baligyanan sa mga bulak pero nauna na ako ibutang ako mga itanom nga nag-replanting gani ko atong kuan pag Monday man ko nag-replanting Monday, Tuesday inana sinahan yung mga tag-ulan guys naghang gigamaw-hunaan sa pambuhaton yeah it's rainy season na here in Butuan City but wala nakapugong gihapon ang mga runners wala dili makapugong ang ulan sa mga runners kaya bisa nagtaligsik halago pero gamay ra ginanagan ron guys azain gamay ra nanagan uy gamay ra nanagan wala ra sa 100 okay kuan man good since last night nag-ulan naman tapos ni undang lang sa buntag na kaning mga 4 o'clock wala na may ulan. So, dinagan gihapon ang mga runners pero wala gyud tanan ang uban gipang tapulan. Yeah, nagtaligsik kadali while nagdagan sila. Ako alam ko ni run guys kay di ba awat na siya mukabalo. Gikliningan akong ice gahapon guys kay grabe nakahugaw. Una nga sakit na siya pag magkuan ko. Sakit na siya pag magkanang piyong-piyong ko and nag-run ba ko gahapon guys ang 5 kilometers and then ang singot pag mabutang sa akong mata ang singot hapdosan man ko so I decided na guys nga mo adto og ophthalmologist so mao to pag check sa akong eyes dagkay hugaw guys as in dagkay hugaw and then nidungan po na akong sinusitis so ipa-check po na ako akong sinus kay ENT man akong giduulan na doctor or optal or doktor doktor pag-check niya nihubag na po akong sinus so oto na double na akong check up noon nose and eyes so kalo sa Ginoo tagaan ko og kliningan akong mata and then kitagaan ko og mga
tambal. Oh, dili man hata guys, ay gibayaran man ako. Charis! Mga gibayaran. So, mga to guys. Gastos na po si auntie. Pero at least, na-solve akong problem. Kasi kung unang-unang, anong sige magsakit akong ulo, anong sakit man ang akong mata, anong sakit man akong ilong. Mo to pag-check guys. So, nihubag na akong sinus. And then, akong mata, dagang kay hugaw. Kay, I remember, October 30, nangadto mi, last October 30, nangadto mi og cemetery. Gibisit na mo ang among kuan loved ones. Gikliningan na mo ang ilang kuan, pansyon, and then ornitso. Among gikliningan niya. Kanang ganing kuan guys, nagpalit man mi og buwak. Kanang murag styro, amot dili man siya styro, lahi siya kanang foam nga gitusukan og kuan. Gitusukan og buwak. Ipang-ibot man namo ang mga bulak guys kay inana man guna sa labi na public cemetery. Pagbiyaan imong imong bulak nga postura pa guys, panghuaon man niya ilang pong i-resale. So ang among gihimo, ipang-ibot na mo ang mga plants na among ang mga plants, flowers, among gikatag sa nicho sa ibabaw. Pagbira na ako ana guys kay murag pag nadala tong kuan gitusukan pagka kuan ni diretso man sa akong mata guys. So mauto na pulling ko. Nya, nawala naman to. October 30 pa ba ya? October 30 pa ba ya to guys? So nawala na siya. Oh. Pagkawala niya guys, okay ra, wala na, wala pa problema. And then taon-taon na ba ya, October 30. So si Kugdagan. Pero 2 days ago na ako na feel guys, nga sakit na jud akong mata. Ako na jud siyang na feeling kung ano man ni. Samutan gahapon nagran ko, pag mubutangan og singot akong mata, maghapdos gid siya. Super hapdos gyud. Decided na ko yesterday nga pa-check up na ako nga dinhi maayo, tas ang akong ilong pod sakit kaayo diri. Sakit mura ko gisipon nga wala may sipon. Sakit andan. Ito na yung nagkuan pod sig ko ingon nga sakit akong ulo ana. So nag-check up ko guys. Mo dito gi-check sa kuan doktor ang akong mata. Pagtan-aw niya grabe kahugaw sa ilalom kaning right side. Tapos gi-check pod ang akong ilong. Ubag na ang akong sinus. So mo to. Nagpasalamat ko sa Ginoo guys nga na okay. Nga tambalan tanan. Tambalan tanan. So ako yung medication. Okay na, pero dili ko pwede guys mag-run or dili ko pwede masingtan akong mata lagi kay libyon ba ni gahapon guys nang inom kay og antibiotic. Mauto. So, ni-attend lang ko guys sa community run pero wala jud ko nagpasingot. Siyempre, need atong presence na naman dito itong mga friends. Enjoy ko kay nakadaog na po ko guys. Mga parapol dito nakadaog ko duha ka buka ko nga dagaan guys. So happy. You know guys, asa na ako nadalo ng ako mga daog. Ako po nang ipangregalo sa mga kids. Kay naunti Christmas party every December 23, pang 8 years ko na siya guys. Salamat sa Ginoo. It's my kuan advocacy ko na siya guys since na diagnosed ko breast cancer. But not kay 18 years naman ko na diagnosed. Since na-diagnosed ko, this is the 18 years but pang 8 year ko pa lang ni siyang celebration sa akong Thanksgiving kay mao pa man lagi ko naka-kuan guys, naka-plaster ba ana na every December 23 maghanda Christmas party. Oh, why I passed by here. I said I want to pass by here because there are lots of waters. OMG. Pero ano to?
sulod na ko, I forgot. So mo to siya guys. Every December 23 magpadula ko, maghatag og gift sa mga bata. Magpakaon ko. Kanang enjoy nagikuha na sa iyo guys nga advocacy. So pang 8 years na ako. So karon di pangandaman na pod nako guys, daghan na kay kuya pangandam. Nag-order ko sa online ng mga panghatag sa mga bata. Okay, murag kalipay na gid nako guys na akong i-treat ang mga bata. Ang age nga akong pinapa-appeal, gina-pa-appeal 0 or sa makaya lang kung pwede na mo appeal nga bata, or 1 year old. 1 year old up to 12 years old or na sila. Nadagan ang ako ganing mga pioneering guys, 20 years old na baya sila. Ngayon na mga pioneering na ako mga bataan. So enjoy lang ta sa life while buhi pa ta guys. Kapit na ko ni abot sa amo. Yes. Okay. Ito ni abot. 7:14 na di ay. Hindi nga lang kung na may namalit sa karinderiya sa mga ate. So, abot na jud na. Let's go parking. Ngit-ngit na. Okay. Abot na ta guys. Salamat sa Lord. Okay, magtabay na ko. Bye-bye mga chup-chup.